Hello, partner. Naglingkod na sa kalsada ang rider sa motorsiklo nga si Khalid Santiago Jadji, 27 anyos, nakaangkon kini og mga pangos ug bunog sa lawas human maapil og katumba sa iyang motorsiklo. Sumala ni Jadji, nagsubay siya sa kalsada sa baliwasan Seaside, Zamboanga City, kaganihang udto Abril 13, dihang kalit mi U-turn ang usa ka tricycle driver nga nakakita og pasahero sa pikas tampi sa kalsada. Papuntayan ako dito, tapos kali kurbada yung tricycle mag-iikot sana, tapos medyo kuan na siya, apiki na ba, bale dito lang talaga yung concern ko sa may bandang leeg. Mireklamo ang rider og sakit sa iyang liog, dihang gidapatan kini og first aid sa mga miresponde nga medic. Gikarga sa stretcher si Jadji o gisakay sa ambulansya aron dalhon sa hospital. Nangatarungan ang driver sa tricycle nga naghinay ra siya og padagan. Istaba yung para alan na hindi, Campo Islam, na para kiyo, hindi ka chini piyagi o, yan slow down nyo. Kay chini pasero ka paralya o, kay man U-turn ni rayo. Action yung U-turn, bigla naman sila yung pagumigo na adalanto, yung pwede man sangit. Ano ile pwede mira kay Yung kali, oo. Pero tansi ko niya, yukel. Na pero, kay mira sila, banggay man, na magkoro yung diretso. Pero tuloy man ili, tumbay lang, kay alyang istaba man si kanyo, alyang pero no. Ang tricycle driver nga si De La Cruz giuban sa police station alang sa dokumentasyon. Tambag sa mga pulis ngadto sa mga driver nga batasanon gyud ang defensive driving aron malikay sa mga disgrasya. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,